ninyo, Father Mix, sa amo. Sa among mga elementary, amo na mo niya, Apeng. Mingon ko nga, basta may isulti, ba ni Apeng? Pinaka-boring na tao. May tingog, ano sa kilid. May tingog. Pero atong grade 6 ni, lagi ko yung memory ni Apeng. Eh, kada si Apeng, sige mo nag-absent. Jadi ato na may evaluation exam na ito. Nag-absent ko. Kaming duwara sa among room. Naninudong ko, ako kahila ko kaya sugsug naman ko nilang tanan. Basta mga elementary kaya mga tuwan mga yun, sugsugan. Ingon sila nga. Ingon sila nga, anak gusto, balin ka, dagan ka, anak abog. Abog may tawag nila na ho. Sa elementary, anak abog, muna. Ingon din si Abing, wala siya mo taranta, ako rin kahila. Yan siya. Yan na siya, Abing, relax lang. Huwag ikuan, huwag taranta, relax. O niya, isa pa. Sa high school, classmate po me. Nagka-classmate ni second year, third year. Anak mga anak. Guwang na ko din na kayo kayo nundong. Pero anak yung second year, third year, o fourth year, namin na nagka-classmate kayo po ni Abing. Yung siya, yung kanunay, pero siya mauna kay gamay, kaya si Abing. Magkakuan. O niya, huwag yung mi magdahong. Personally na, huwag yung magdahong nga. Magpari si Abing. Kaya nga kung ninduman nga gusto magpari si Wing o si Ruel. Napatinganan lang ko kasi ay ang napari. Tinampos ba po siya pagkapari. Kunya, pagka-graduate yun niya o pagkapari, kinunahan yun niyang gimisahan ang among batch 84. Dito sa room sa grade 5. Lawak mamig rin yun. Mo to yung first na mong panagtapo as batch. Siya ko'y gagayid na mo batch. Sulit ba yung among batch tungkol ni Aping. Tinood yun ang giingon nga, putan nga taon-ahon yun kuha sa Ginoo. Huwag yung kuha, kita tao nga putan sama ni Aping. Ikaw sa mga gagmay pa mi. Grade 1, kung sa grade 6, ang tos na man. Huwag yung datingali tao nga di ka away. Bakit? Mo nga pagkasal galing ni Stila ni Mulik, yun na siya kay ipangita, ganyan si Apeng, kay gusto niya kasi Apeng, yun nagkasal niya. Grabe niya pangita. Antag mga batch na siya ang ikasal. Wala lang din siya kapagkasal na ho. Bing, nakunong mo mo Marisa. Kada magtapog, kalimay, mingon siya, alin ang mga daga. Apel na siya kay ang batch 84, almost 1/3 huwag yung minyo. Suko siya man ang gasugod. Salamat sa tanan. You're the heart of batch, not only for batch 88, pero sa batch 84, ikaw yun ang sugod. Kapahulay na yun ka. No more pains. And thank you, Bing. May gabi sa tanan. Salamat sa'yo for this opportunity. I'm with the Batch 88 in paying last respect to Father Megs. People would always ask me why Batch 88 has become a very solid batch. Naka-observe na very united and the little tapukon, and it's very easy to gather everyone, and we would hardly have refusals or rejections from our invitations. Ako pod, I've been always thinking kung saan nga magic or say charm na itong nabuhat para atong mga batchmates mo mudugok or musunod sa atong mga ipanghangyo. And we all take pride of that, and I think tanan man naka-feel nga kanang naagyo interest ng kada batchmate na makigatubang, makigabi-abi, makitapok sa tibok batch. The whole time, I was just thinking about nga, very lucky jud ang batch 88. We're very lucky because sa tagsa-tagsang mga personalities, bisan pa sa mga differences, nangibabaw gihapon ang will o ang determinasyon jud sa kadaghan to make this a very harmonious batch. Even my relatives, akong mga igsoon, akong mga friends will always ask me, what did we do differently
to have a group like this. And at the back of my mind, naagad siguro something different ang Batch 88 niya. It didn't take long enough for me to realize, even before this very sad event, it's not even because of me, it's not because of the small groups or kinsa pata sa tagsa, although na contribution, but ako yung na-realize akong ugalingon nga it's because na ay someone like Father Migs sa atong batch. And pasalamat ko na ko sa Ginoo kay ug dili patungod ni Father Migs tingali maglisod siguro og encourage or mag-invite sa mga batchmates kay daghan-daghan magmalakaw sa asa. Everyone has his own agenda. Pero with Father Migs around, akong nakita nga behave kayo ang grupo. Although naagod po panagsang na yung mga magpasaway, magpabadlong, but with all due respect, I think everybody looked up to Father Migs as the role model, as the example, not only as a moral guardian, kay Bojo tama moral guardian yun siya as a priest, pero moral guardian na dili sinantos ang approach kay kuan man siya kaayo kanang relatable kanang maduol na bitaw kaayo pag inatura sa tanan niya dili ta iglahi we will not feel at all strangers to him, dili ta maiko kay immersive kay siya nga pagkapare kanang mukuyog mo uban mo sagadsad mo apil-apil makigtagay dili ko pud hinubog-hubog pero kana bang he's always been with us through fun, through tears, through joys, sa tanan nga mga kalihukan. In fact, there's a lot of times na siya mo mismo ang nag-initiate, siya mo nagpasiugda o siya yun nagsugod sa mga outreach programs nato sa Batch 88. And that made it a very big difference. And I think daghan po nato naka-observe anak kay si Padre Magod kung ano kaayo ka ng murag inigsuon sa nga tanan niya dili na mauwaw ang tagsa-tagsa kay naaman siya niya murag napansin po nako nga maglikay gyud ang kasagaran nga makahimo og mga dili kay nga maayo nga mga behaviors sa mga buhat kay out of respect lagi na si Padre nga gatan-aw nato gagamahal nato gagiyan nato so magbinutan po tang tanan kay he was leading by example. And this is what I've learned with all humility. I really learned leadership with humility through Father Migs. Kay always hilong magid siya at the back room or at the backstage magid siya. Dili siya maoy kanang ganahan nga mo ato sa spotlight. He will never claim the honor or the credits to himself. And in fact, I remembered a few years ago na siya gihatag na plaque para nako to recognize my leadership, and I was very much humbled kay I was just an instrument na mag-lead in a group, but dili gud ako ang fuel, dili ako ang energy, dili gud ako ang trigger factor. Tatong tanan makakita gud mo nga maong buutan ang Batch 88 kay buutan man si Father Migs, and we look up to him as the example, ultimate example of a batchmate na manggihatagon, manggiluluyon, manggihuna-hunaon, kanang mapaambiton sa iyang mga time bisa sa unsa sa iya kabisi. He has always been there with us. Kung naa siya time sa pagkabisi sa pagkaparokya of parish priest, iyaha mga litang imbitaron sa ilang mga pista, sa ilang mga kalihukan, and nakita na ito nga malipayon kayo ito si Father tungod sa Batch 88. Can you just imagine how lonely it is kaning kinabuhi sa pari nga mag-inusara kanunay, and yet he treated us as his second family. Murag pamilya gud niya ang Batch 88 sa mga okasyon, dili ta niya nakalimtan, wala jud ta niya kalimtin niya. Una ay mga special events, Christmas parties ang Batch 88. He has always been there. Siya mo'y maghatag sa atong opening prayers, tanan-tanan nga mapangaliya. And we'll really miss Father Migs for that, not only for leading the prayers, but for the physical presence itself na dili na nato siya makauban, dili na nato siya makuyog. And so, we keep on praying for Father Migs. Sa ako na ganing gikasulti, bisan gani ang pare
makinahanglan gihapon og prayers from his colleagues at labi na sa mga taong iyang gimahal o iyang girespetar. I'm just so sad, Batch 88, to have lost someone like him. Siya magyud ang life of Batch 88. I would not even claim the credits. I am just leading, but again, for every leader, there's always someone behind him, guiding him and taking him to the right path. Daghang salamat, Father Migs, in behalf of Batch 88. Kinasing-kasing nga pasalamat, mingagon ka iminimo, dili na kanamo makauban, pero among ipadayo ng imong gisugdan ng mga kalihukan, gisugdan ng mga outreach program, that I can promise for the whole batch, we will continue doing the legacy, the legacy that you have left behind, the legacy of kindness in our hearts, humility, comradeship, and charity. Kanunay amo na ipadayon, Padre, mo na akong isaad lang for Batch 88, dili ka na mo makalimutan. Rest in peace, Father, and hopefully you'll still always be there to pray for us and look after us above. Kung imuha mo kaming ipang abugar sa Ginoo, sa mga gahom sa langit, kung ang panahon maabot na po namo nga musunod na po minimo. Rest easy, Father, and we will miss you a lot. Bye-bye. Ako, daghan siya ko kayo. Ika-share party ni Padre sa 11 years. Gamang gipanan. Pero, naalang yun ko i-share sa batch na muna siya last na mo nag-iiskutan. Gikan sa pagbisita na mo din katong gikan siya sa Chongwa. Sa first niya nga admission, nakaadto pa sa Chongwa. Padong na siya magawas, nagkaabot pag yun din. Pagpadong gawas niya. Usa sa among nahiskutan, sige mag-hiskut-hiskut si Padre. Na siya gusto nga buhaton sa batch. Usa si cute sa among gihiskutan. Gusto siya ang batch 88 isip usa ka pare. Iyang mission sa iyang kinabuhi. Iyang mapahiluna ang tanan ng mga mansibado or gisibil lang kasal sa batch. Na magkasal gyud sa pare ang Katoliko o makasal gyud sa ilahang relihiyon kung lahi nga relihiyon. So kana siya nga plano, nagdaan pa na ng mga gihiskutan, kadto pang gitumi sa balikasag. Pero amo lang, simple nga istorya mo na mo bitaw kung nakabantay mo, kadto na nag-post na nga na si Padre na admit sa Chongwa, balik. At sa drink, pamatuman ang ako ang gidamgo para sa batch. Kaya sa akong gihangyo niya at the time din himig. Ako siya tingnan batch. Na may plano ni Eder magpakasalbi sa simbahan. Gusto ko nga ikaw usap sa ikaw mo'y among celebrante. Nagkuhapon. Namutana siya. Kanus aman. Among giingnan nga next year ang plano pag 2024. Yang kita po. Kadugay paana. Hindi na ko makaabot. Suputod yun na mo daan. Pagkita na mo niya pag Christmas party. Nakita na mo di same iyang nakita si Eder sa gawas kaya masya lusod sa pagparty na to. Iyang giingnan kung mahimo madali-dali akay. Huwag ka kahibaw sa kinabuhi sa tao. Grabe ang ako ang sentimento, akong mahimo pa. Ako adjong ihangyo unta. O gihangyo kinako akong giampuan akong mahimo pa makasurvive si Padre. Pero wala ginamahita ko.
Pero kay bao ko ang Ginoo na plano pa para ninyo. Ngayong gabi sa tanan o sa pamilya ni Padre o ni Father Mix o sa atong mga kabatchmates sa high school, especially ang mga sagadsad. So, pariharami o experience ni Carlota, wala mi kailan ni Padre Anton nga nagsige na ta og reunion. Nagsige na ta ka ng prepare sa mga outreach katong 25th. Niya nagsugod nga nagsagadsad ta, masiging meeting nga mabuntagan. Unya, ko kailan ni Padre, sa ato ba nakabas? Ako mo, kita na niya. Kaya di makudugo na mo yung now sa panta siya. Estudyante kay gamay lagi ko na napagkita na itong Padre kay dako naman siya niya. Gwapo. Di ba? Gwapo si Padre kaysa may di mo gwapo. Kanya, sa ato mga outreach, kana akong balay, nahimo ng warehouse. Kung siya ato mga ipanghatag sa outreach, ato na ipundo sa Mumbai. Kung na nga si Padre, masigig ito sa Mumbai. Kailan ako mga anak niya, nagkasugod namin, nagkailan siya sa Mumbai nga si Edgar. Hindi nagsugod ng mga friendship. Sa last ng mga outreach, nga katong siya initiate ato nga mga outreach ta sila asa manta. Nga panahon bitaw to sa Odette. Ako, Dre, affected ba yung ubay? Bungkag ang jail sa ubay. Siya, sige, ato ta, mo to nga. Niya, morag, luya na si Padre ato. Nga kanang, maluoy bang mo tanong ni Padre ka, mag-inuktok ra. Lawang magtiyam ka ng huna-huna ni Padre. Mo to na panahon namin nga, ato mag-meeting sa Baclayon. Niya, sa among meeting ana, nauwaw mi kay initiative ito to sa Gadsad kay ka-10th year sa atong anniversary. Nauwaw mi kasi Padre nga kabalo mi financially kanang drain na yun, may ni unag tampo o sa kalibo. Kay mamuta mo na sa butan nga magtampo mi libo kada usa aron ma-raise na mo ang target nga amount nga mapa ng project. So sa amo kauwaw, ginambugira po mi ko og libo. Hantod nga ang nilibo, nidako gid siya, niabot jud mga 30 mil sa among outreach. Unya, ang sumpay anak ko pasugyon akong bana. Si Edgar. Kasi nahitabo sa among outreach. Arika, walay balibaray, wapit ko sa nagdali. Kaya kabalo ko nga, affected ang mga priso dito. So, kung mag-isigyo mo tindog, tungod aning kahimtang ni Padre, nagkasuod mi sa iyang mga igsuon, labi na ni Imam MM. So, diwas na ko. Nasukuan man ko may gabi o sa ni Padre Mix o sa iyang mga igsuon, iyang mga parenting na dire og sa batch 84 o 88. Sakto ba 84 88? Paano ko ni Liesel, inyong batch, nahog na lang nga, murag adapted ko kay ako may driver. Kumamantay, balibaray kay one rank higher man na nato ng ato asawa. Labing tinuod, ang last nga outreach, kami ang beneficiary sa Ubay. Kay Ground Zero ang Ubay sa hingagi nga Bagyong Odette. Timing nga na-order na ako nga ako'y padalon sa Ubay District Jail pagkahuman sa Odette. Wa ko kasabot kung sa iyong buhaton nga tumbatan ng structures halos ang sultilan ko ang pilayan siguro ko na tanang priso dito na nga sakit. So ako'y napangayuan og tabang niya. Grabe ang kasinsiro ni Padre bahin sa mag-Hispanic outreach. Ang na-raise nila nga contribution gihimo to siya nga kanang shed ba kada bang activity center kay ang problema mo ko dito di may makahimo og bisag unsa activities kay wa joy lain nga lugar. So ga initiate ning request kung pwede tent na lang. Pero og tent mong good pod gubon ra pug dali. So ang gihimo na mo permanent na nga structure na lang. So nahimo jud siya gumikan sa initiative sa batch 88. Nitindog ang activity center dito. Diba, anha mahitabo kung unsay among himuon sa mga mga residente, mga boarders dito para yawat na lang po mausap ang ilang kaugalingon.
Ay lang 30,000 akong gidugangan para na mo tindog o ganahan mo bisita sa produkto sa Batch 88, particularly sa grupo sa Sagadsad nga ga-initiate gumikan sa initiative po ni Father Migs, perting hilak sa atong mga PTL dito pagkibaw nila nga si Padre Juana. Hasta ako mga kauban. Mo na nga nitindog ang dililon kayo nga structure gumikan sa iyong initiative nga bisan gakiang si Father nga tugid siya human sa udet, human sa pandemic o pa man di mahuman, pero after sa pandemic siya may nakahigayon, nagpahigayon ang pinakaunang misa dito sa Ubay District Jail. So di siya malimtan sa akong mga kauban o sa mga PDL nga tuwa dito. Maginaot mi nga hapsay ang pagpanaw ni Padre. O niya, di po ta niya kalimtan, lingihon po niya tatanan panagsa. Kaya salamat. Man palandungon nga kani si Padre Abeng maudso na mga among haligi sa Batch 84 dinhi sa City East. Dili ni siya ingon og kana bang ako matawag gino na ko siya og planner, initiator ug organizer sa among grupo gud sa City East. Wa mi niya pasagdi mao tong ug unsa ang nabuhat niya karon sa atong Batch 88 mao pud gibuhat niya sa Batch 84. Unang sakit ka na naon kay kani si Padre Abing salamat po mi nga wa mi maguban ani og grupo sa pagsud na mong seminaryo kay kami ako si Joseph Tagsa, si Jonas Biliran, si Roderick Butalid, kami lahi po to siya, Clarician to. Kami nanood may opasyonis kayo, uyog pa po namo na diba siguro di po mapare. Munang salamat po may nga, wa makoy siya sa among grupo, dito siya sa diocesan sila ni Padre Montong, pero ahig to gamay si Juan po si Sinful. Mga hangyo-hangyo no sa una nga, pare na si Padre Abeng, o si Tilay nakahimo ani pagpakasal ni Abing. Ako po mao ni officiating person sa wedding atong 2004. Mo to nga daghan man po to sila nga pare nga ni attend sa akong kasal. Kung sakit lang kulandungon kay diha na mi sa katedral. Intawag si Padre Abing nga pahawat sa kadyot kay wa ko kay bawde nga atong panahon na gihilantan siya. Muna nga nahitabo si Abing ni kung celebrate na lang sa akong nga wedding o niya ang ni kasal yun ang atong murag si Father Salisi o niya ang ni humili ni celebrate ato si Father Joy Polinar, pero bisan pa nga gilantan si Padre Abing ni anha yun gihapon siya aron ni attend sa akong kasal. Muna salamat kayo Bing, wazog ko ni mo pakyasa o niya katupong time nga nangita mi pare nga nung isa sa papa katupong ni blessing sa balay dito sa Dampas. Bisan unsa ka busy niya nangita gyud siya og paagi nga tagan gyud niya og panahon nga ang haong hangyo matuman sa niya. Laki ko pero ug bayan ni Padre Abing seryoso ni magistorya dili ni magistorya og agamo ug unsay mga plano na mo ani. Kaya kaya siya God, mura mo kong initiator niya, di siya niya gusto nga, di mahuman, kung sa'yo nasa iyang plano. Mga ko nila po tas on, kaya mura hapit akong hilag. Beng, ang gabi, beng, o ginatunta nga. Diretso na kaslangit, beng, kaning mga bats ni mo nga, nagisunod, ato na po ta mag-reunion po ko. Ang una mong kita ni Father Mix sa Christmas party to sa Binal Zone. Unya, nawahim ni ko kabot ato na si chika-chika lagi Anthony do si padre nako nga siya hindi na classmate man ko ta sa first year siya yung toto ko ni padre niya o macho ko kailan niya siya nga yung kupats
sorry, sudah kawatyo ko, kailan ni mo, siya, mo tayo siya ka ng, di man, kakailala ko din, kay gamay, magkukusaunan niya, hilumon. Mo to bro, kung nawa ba ka nga, sorry, sudah ibatsa, kawatyo ko, kay nung doon mo sa, una, kasmit, data, siya nga, okay na, oy, kanang kuan, at least kanang nakita na tagbalik. Siya bitaw pa ko, kawatyo ko, kawan nga, mapari, day ka. So, mo to nga, kanang, hanto na to nga, daghan ang mga activities sa batch, magkuyog na ni Padre nga, asa mo dong, hanto ni one time nga, katong day, outreach sa Tubigon nga, kanang, panguli na, gadali malagi ko, yung ko nga, Pats, ana lang ko sakay ni Muhake, nadyo ko kanang, lakaw, siya nga, ano lang ko, ana. Mo to, pagsakay na ko niya, maging lupat yung kabuhi ni Padre kay wala ka to siya to siya gabi una kay nagiinom niya mo to nga ang sakay sa ponset to si bootleg nga si Margas Imang ato kumang ayo si tugtog nga istoryahan si Padre ba kay gaduka nag-drive siya mo to nga kanang sigo tanaw sa amin ko nga maksyon din sa Padre katugoy siya mo to nga kumang ay si katong istoryahan si Padre ba kay basi kita mo puto tagbilangan natin siya mo to nga si mo to ako nga sa Padre ko Dre kaya pa ni mo drive yung kamo ko mo drive ako siya mo puli ni Padre siya mo siya nga kanang wala di na iko Dre mo nagmaluoy taga-tipapta tagbilaran niya mo to nga ay magkatagbo mig series mo piyon ko kay mahadlo ko patay asa mo ra pati mura ko kamo dito sa Padre bulik yun mo mulukanig sa kan matrak ko nga ay Ginoo ko maluoy entaw kaya po kita bitagbilaran kita pa kuilakaw niya mo to dito ko kalimot ni Padre nga Jesus Ginoo ko Padre kanang nakasakay naganipo ko nimo pero ning ang kabuhi ba asa na napitay dong mo tiga so okay di na ko inaandan ako ngani ikaw bitaw Pats salamat kayo nga na safety kita ni nanguli adto niya daghang mga activities nga kuyog siya kapunay daghang mga lakaw-lakaw nga mukha ko sa Padre mo luyog ginato so daghang salamat kayo Dre nga giunungan gimini mo bisagab sa imong kabisi unya kanang mo din mo pasati ang pas bisag kinsa nga kuan mo imo yung tabangan salamat kayo sa imong pagka magitanabangon magihatagon ug kamo di mo na una sa mga wala gay kuan ba pagbangon sa Padre mo kuan sa mga tao nga kinahanglan nga tabangan daghang salamat. And so kani si Father iyagi kong iwan-unuan kanang God grabe murami uyab o pinasinggan si Lizel kani si Lizel mo yun kuana mo then akong giingnan siya nga Dre we have the same God but we have our different lifestyle to worship Him kibaw ka nga grabe we never argue with ani ni Father Megs always may magkuyog in outrage. Grabe among pagsunog. Mingon na siya, Pastora. He called me a pastora, but I'm not pastora. Ingon siya, Pastora, ikaw pag-pray. Wala akong man. Ikaw may pare. Siya, ikaw robot. Yung mingon na po ni CD na, ayaw na papangadya si God's Pats, kaya mapasmuta. So, grabe bitaw niya. Grabe gyud among ko ano. Wala gyud may paglalis niya kanang bisan dili mi pareha siguro faith no. Pero ako siya nga Dre sa maglalis kay pareha tag Ginoo. Lahi siguro pag ang way sa pag-worship nako. So sa tanang tabok namo dili gyud ko kalimot. Mingon din na siya kung siya mag-pray. Tan-aw din siya nako. Manguros ang angay manguros.
last to niya katong December pag Christmas party na to wahe ingon siya absinan ta ka dugay ka kaning abot. So pag pray niya kakataunon ko pinalingin na po siya manguros ang angay manguros. So Dre, grabe kayo no ang atong kanang banding nga mo di may kalimot ni Padre gyud. Mura mig sa amohang grupo nga sagadsad mura napiangan ni kay grabe gani siya manungog namo nya mi siya dili magpa-picture dili mga daga ngaya na siya. So dili na lang nako tason ingon dito siya wala siya kapaabot nga magpakasal ko. Ito joke na ha. So di na nakutason kay siya ng lugar gahuot ang dugan. Lain na po sunod siya. Salamat sa pamilya ni Father Abing. Gusto niya mahilak lang ko. Di na siya kapanagang sa Padre. Istorya ako. Kanang first yun ako nakita ni Padre. Katong pag-apin ako. Kanang tapok-tapok nila. Huwag ko managan. Kaya kanang buwa ko bitawag ko po. Iwa ko ba ko. Dahil siya ginamilog siya. Yun na nawin ko. Uy, bakit? Classmate, mabuta? Ingo ko, classmate, Brita. Yan ako mo, kay nungdong nga na ako classmate, nga na anak, yan ako ba? Ingo siya nga, dahil ka managad. Sa una pa lang, hindi ka managad. Ingo nga, pasensya, nagpagaraha kay ka na ingo, mo sila gamay, mali ka sa una. Ako nga, hindi ko managad o gamay, kimahadlo ko, magtapat daw sa tag-una ko. O, nagkaroon nga, magtapok may, ako mo siya kabuang dyan, as in ako na yung magmurag mo, magminuang sa iya habang, say mga ako na yapil ng mga wanilabot wala dinaangay para sa mga pare ana mo yung ko uy pagsama mo di uy naipari na to dire nabihay naman po mo ipada rin yung mabuhaton ipada rin yung paminawon uy yun wala nga makaingon ko sa banga bisan sa kaseryoso ni Padre yung mga kanang dito interaction dito niya na kung sa ibang mga kabuang sakyan niya para lang malipay ang tanan mo yan ang kuhan pa sa tanan. Nagahan ko kabuha ngayon, pero yan ako yung vulgar kay basig mo kinto. Ito, asas, vertris, maapil na lang na siya. Ako yung pader, kaya nang naidagahang numero sa lungon. Ingon pa siya nga, pagtarong niya bagay, apil-apil ako siyang kabuha. Lagi mo daw ako ganit, pagkahan, nagano ko pader. Tarong ba, naalagi, hindi na ko na isa kain na ng mga tao ito mapiyungan yung mga mata naglimot-limot na naalagi rin ng biro nga ito ko ba nga expect ko nga ng gili niya tinudoon for that you one time na nag-text siya kit na yung biro so wala makayon ko ba nga Father pingawon kay minimo Father grabe pingaw dyan kayo as in thank you sa kanang concern na mo kanang isa no kanang di yung tangay bito ni mo ikangay mo sakay na mo kay pare ka pero imong yung ikuantanan ba para na dyan nalipay mi tanan thank you kaayo sa concern na mong tanan na ako apil na din sa mga anak apilo niya mo kung pag-ampo na kuan sila hutay sila sa trabaho thank you kaayo o pinautunta nga sa imong pagpanaw na naman ka sigurado man dyan ganaan ka sa kiliran sa itong mahal makagagahong inautunta nga kami nga nabilin ni Modere iampo mi kanunay nga iampo mi ni mag-apil nga manginabuhi mi sa paginabuhi ng Kristohanon. Dagan salamat. Gahon usapan para mi sa bangin. Sa elementary kami gahon ang batch ni Father Mix nga kami dili maghilabot nga kay kami hilumon natin na si Padre nga pinamumuto ko mga karaw. Ang di nang malimtan na mo sa elementary is hilumuan na si Father Mix pero kinalamian dyan na si Zamu Bala kaya tinutluan to sa iyang lulo si Instituto tinutluan to siya o asay mga kanak itong contest o balak siya maoy ka ng kuan maoy ibala nagpahilom-hilom na to si Padre pero inaanaran tayo ito siya mubala na sa among batch 84 ako dili dyan ko hiling ko ka ng apil-apil kay mauwaw lagi ko kay ka ng kanila di pong
kuanta lahi ra man ka nang naay ato mga classmate nga marag arang-arangan bitaw marag magpadaplin ra punta kay ug naay mga hipoy mga activity murag maikot bitaw ka nga kuan pero sukad nga si Father Mix nagpasiugda og kuan sa among batch sa elementary katong mo jud pagkakuan nga sa pagkapari nagkuan siya og kanang makatawo ni misa mi atong ingon na ni Risa paghuman adto na naami ka na murag dito mi sa kanang nahimo karon nga kanang Father Mio bitawing sa Virgin Island ba na katong sa mga pari nga katong diha dito sa Tiliwa sa kuan nga kanang nahimo na naron nga Virgin Island dito mi kinaunhan ni Dani si Padre Jimmy nang nanguna adto kay sa mga pari kung nga mura og banana nila murag retreat. So, first time ito na ako nga naka-attend tungod ni Padre. Sa high school, kay kanilang ako sa iyo, ako siguro kinasayuan nga naminyo sa pamuang ba sa itiit o nakabay na una. Ako di ko jadi mauwa ko mag-apil-apil o kanang nga nilaging kanang sabat. Grupo-grupo nga na yung mga activity. Nihan ako nakakuan ka itong mga nagbasa-basa na ko sa mga di ba upload dito nga kuan niya si Father Mix po na ina parihara ko no first time dyan ko naka-attend is katong dito nagmuro ami sukat ato kaya ng mga activity ang batch itiig murag interesado na ko ma-appeal na bisag paano bitaw kaya kisa ko pwede ganahan mo appeal nga igo naman ka mo doon bakanon pa ka libreng t-shirt dun sa padiha bisitay ganahan nga di ka mapi so nagpasalamat ko last dyan na nga ko ani Father Miss ato December 29 nga ng reunion yung murang Christmas party po to ako diha ko sa table na appeal nila ni Dania nag-direct sila tanan ako rin marag nalahi o kuan kay ang attire ato is red or yellow ako rin marag nasahi kay printed so na dito sa ato nga table is diha niabot si Father Mix diha usa pagalingkod totoon niabot si Risa o si Kuting nga murag na kuan ba kay murag ito si Padre masulupon dito ra ato kay nakuan na bitaw siya murag nagsungkod na ba na taw-taw ato tawag ko lang kani nga dili taari kay tagamansaksa na tanan so kami tulo dito wa magdugay ingon man nga mangaon so first na akong nanguna nga si Padre yung una nga gipila akong gitagaan ko kanang pagkaon dyan akong tingnan nga dre paon pa ba kag lechon dre kaya murag bawal siguro ba nga di ko anang lechon say ka na lang ko ano ito nga murag buhara ka putahi siguro ang nahatag ato mo dyan to'y last ng taon nga ka nang kita mo ni Padre kay di padiri naman si murag nag-standby di ba tingawon ko ni Mudre kay bisag ka nang nganira ko murag usa ko nga na-convince na makuan sa ato ang group so maura tayo masturya. Mayong gabi sa pamilya ni Father Mix, mayong gabi. Si Father Mix, wala gibi panahon nga nagka-classmate ever. Una na ko siyang na-meet. Ako po mismo, late ako, tig-apil o tapok. Pag 2012, preparation sa silver anniversary sa batch 88. First time I met him was in Dimia. Oh yes. Yeah. Kauman, after ito sunod na. So, yun to si Josie, a decade and 1 year. So, 2012, 2023. Ako to 2023 si Father. I know him to be very kind and very generous. Very easy nga, duulon. Bisag nagtipunog
ng iyang trabaho, gusto pag yun siya nga mo cater sa tanan. Inana ka, buutan ang inyong igsuon, ma'am. Dili lang siguro kung ang kabuutan niya sa inyong pamilya, ning overflow po na mo sa batch and to others. Kani si Padre di yun ipabalibad. I was talking to Ma'am M atong kilid sa mga memories niya. Daghan kaayo, 2012, pila siya panungsog na Maria Dilo. I think the batch know it. Katong tingod ko yung sa una, kaning magod si Padre, bisan dun sa kabisi niya, o mayon to si Rowell nga initiator, niya kinahanglan i-finish yun kung sa iyong initiate. Wala nga, gikan pa sa Valen, hasta siya gigiyaw, one day, o tagbilangan kay makik-meeting, kay kinahanglan mahuman. Katong dito sa Padua, ma'am, magmisa pa si Father Wato na mo, mag-meeting migsugod 10:30 kay gusto siya na mag-outreach. Ganahan yun siya nga at least in a year kaduha. Naay June, naay December. Gusto siya ana. Unya ang he has a heart for kids and for the old people. Mo ano yung ganahan nga i-outreach. But I can remember also sumpay sa kadyosi, inuol ko niya personally kay ako mapoy outreach coordinator sa Ichinio High School doon. Yan siya lon, yun sa to ninyo Thomas wedding kay kabalungan siya nga nabuhat na mo. Wala gyud ma-realize to bitaw. So hopefully si Josie ang unang ma-realize at hopefully kada si Charity. Adi dahil si Kanday kay si Kats may ihang ko. Unya lain po ikaduha po ni Father kana very hardworking. Dali makauna-una og idea niya, dali ka pusto kay maikog ka og dili ka mulihok kay siya mulihok bisag gahago-hago na siya. Hago siya kaayo mo mas stress kung tinggal na siya namo kay badlungon biya pud ni. Tanang siguro kay mama ng batch nga musagadsan po nagkuyog namo. But the term sagadsan appeal yun na siya sa unang nag-conceive ana together with Mods. Siya ay mas blessing ana nga term. We will sorely miss him. Tanan. Mingawon kayo. Ako personally, mingawon ko kay niya kay bisan ato to siya sa US, mamumusta man to mo chat o galit. Yabi ko, kumusta mo ka Dre? Itong atubag sa amin, usahay, magtagay, kay siya ako na isa niya. No, ina na ang sitwasyon. Last December 25, before may nanimba niya, dilo ni Hapit Mihani. Kinsa tong igsuon niya. Kaya sa sulod, that was it. Before siya niya to Chongwa, birthday niya, ma'am. The day after his birthday, gintuan mo siya sa Baklayon. Dili na kalakaw si Padre itong panahon na kaning wag na yan kain niya. Pagkibaw niya nga taga-batch 88 amingita, ipasud mi sa kwarto, niingon pa siya, Lord, kita na ka? Kasi kita na ka? Ano ba? Kung makita na maguko kay i-post ni Father Harold nga wheelchair na ka, kung dili naman kayo maura na. Dapay hawker, dapay sungkod na ko, kahigda siya while talking. Siya dilo, kahilak na sa kong kilid. Ikusi na ko niya kay makilakaw din. Nagsurya pa man siya. Nihangihangak na siya niya. The next day, get to na siyang Chongwa. Nagmahay mi, kay mi mo ato pag birthday niya. He was expecting, I think, naman ang sagatsan. Kay sugad nga nagkuyog kada birthday ni Padre pugson man kami may mag-invite sa among self kami mamugos at tubig Padua bisag wa may imbitara may ingong nasisil bitara po Padre bahala di may imbitahon mo ato may inana ang among closeness ni Padre nga mag-apil-apil mi sa iyang activities sa family o sa Padua niya. Pagka December, we came here kay di migato niya. Then, pagka December 29 yun, maot na ko nauna ni Padre kay I
I don't want to look at him. Mag-isod kong tanaw niya, di ba, itong siya tanan pag Christmas party na to. Di man, guli na si Padre nga maglingkod na nga dili, magtingog kong naang batch 88 because he was the heart and the source of fun and laughter po sa grupo. And then, pag adto niya, pagkaitabo nga gida siya Chongwa, kani sa Dilong, tawag na ko nila 12 gabi eh. Sugod ng Huwebes sa gabi nga gida siya Chongwa. Until Sunday evening, di ko katog. Di ko katog yun. Mabutan na lang ko alas 3 sa buntag, nag-check sa kukuan. He was always in my mind. It is very hurting, but I have to let go. Mga panugunsa ko, feeling family, but that's how I feel my father. He's a friend and is considered a family. Though it hurts, but hinaot sa imong pagpanaw, malinawon ka, and rest assured, we will continue whatever you have started. Paningkamutan na mo nga ang imong kaayo nga gi-share sa uban amo pod nga ipadayon sa budget. Thank you.